Mga kapuso, ang pagkatanggong sud sa usa ka espasyo nga way gibuhat siguradong boring. O karon kini batukan adunay mga buluhaton nga mogawas gayod ang pagkamamugnaon. Sama na lang sa gibuhat sa mga makugihong mga detainees. Ang ilang gama mga kapuso, mga souvenir items. Busa ato kining sayran uban ni Luan Mirondina sa iyang RTV Presents. Sa paglambo sa natad sa turismo dinhi sa Subo, milambo usab ang mga gagmayng patigayon sama sa mga souvenir shops. Apan nakahibaw ba mo kung asa gikan ang pipila sa mga baligyang souvenir items nga gidisplay karon bisan sa mga dagkong mall sa Subo? Dinhi sa Naga City Jail, makita og mapalit ang nagkadiyang mga souvenir items nga hinimo gikan sa papel. Gani sa entrance pa lang sa bilangguan, musugat kanimo ang daw usa ka estante sa mga souvenir items. Labing in demand dinhi kining mga replika sa galyon nga adunay nagkalain-laing gidakon. Matod sa warden sa Naga City Jail, Jail Senior Inspector Roberto Crisanto Alpon III, nagsugod ni adtong 2013 ang galyon of boat making gamit ang mga papel sa karaang telephone directory. Ang regional chaplain sa BJMP kaniadto nga si Father Sagadal ang mitudlo sa mga inmates kung unsaon kini paghimo. During that training nila, about 1 week na training nila, na-acquire nila nga skills. Sa kadugayan na-develop naman ilang skills gud. Bali, na gud sila, baka na-expert na gud sila sa inana. So, makahimo na gud sila mga laing products. Tungod sa kaanindot, kaligon o kalimpyo sa ilang agi, nahimo silang supplier sa usa ka souvenir corner sa usa sa labing dakong mall sa nasod. Apan naundang ang ilang pag-supply ning bag-o lang tungod sa dili maayong pagdala sa middleman. It's because during that time daw is namay middleman and medyo barato man gud ang pagkapalit. So luoy man kayo ang ato ang mga PDL. So ang gihimo na lang ka-administration that time is personal na lang sila, direct na lang. Sa pagkakaroon, per order basis na lang ang paagi sa paghimo sa mga orders. Og dili na lang mga miniature nga galyon o bangka ang ilang himo, kundi nagkalain-lain ang mga disenyo. Sama na lang sa mga miniature jeepneys o motorcycle, mga flower pots o paper craft nga mga orchids o nagkalain-lain gidakon sa mga langgam. O kay naghinangat naman ang Pasko, mga disenyo sa snowman, lantern ug ubang mga Christmas decor na usab ang ilang gikabisihan karon. Gipasigarbo ni JO2 Jeremy Campaner, in charge sa Unit Inmate Welfare Development Office sa Naga City Jail, ang pagka-creative sa ilang mga inmates. Gani sagad sa mga bagong disenyo, ideya sa mga binilanggo. Dili ikalimod nga mga creative ang mga inmates kun mga PDL dinhi sa Naga City Jail. Gani sa matang selda, may mga disenyo nga naka-assign nga ilang buhaton. Sama na lang diri sa Cell 1 nga mga parol ang disenyo sa paper crafts nga ilang himuon. Okay, once guna ka sa RDC dagan kay kagyunahon na like anxiety kanang sa family kamingaw inana baso inig sulod nila 1 month after dili jud ingon nga na-grasp na gid nila kung unsa ang kanang mga rules sa jail. So kana iyang big brother mo gyapon mo guide niya until such time tudluan siya abot na sa kaning mga livelihood namo which is the paper craft. Apan alang ni ining 36 anyos nga inmate kun PDL. Kinsa nasulod sa Naga City Jail niadtong Pebrero 6, 2013 tungod sa kasong pagpayuhot og gidiling drogas. Dako og natampo sa ilang panginabuhian ang ilang livelihood project nga paper craft. Gani, ang usa ka mini galyon sama na lang niini, muhalin og 1,500 pesos, samtang ang labing gamay, mahalin og tag 250 pesos ngadto sa 100 pesos. Man, share na mo mga, para sa nila mga pamilya sa taon. Makatag nila, dalaw sa mga anak. Makatag sa namin dire, makatag nila mga gamay lang. Namin katag. Matud niya, gawas nga nakatabang kini sa ilang panginhanglang pinansyal, nakaabag usab kini sa ilang pagbago o subli nga makabalik sa komunidad. Okay, sa ako naman, dagan na ko natabuan sa mga
Sa unang trabaho ang ginako na mga installer ko sa mga fire protection, sprinkler o mga smoke detector. So, buhay ginadugan akong trabaho, electrical. Laot lang sa mga langkada. Punta din eh. Mga tanan panahon ng mga bago. Dili malalis nga ang art usa ka matang sa therapy, ilabi na alang ni adtong uban nga buot muling kawas gikan sa mangitngit nga bahin sa ilang kinabuhi. Ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.